Bukir. Linda Bukir, asa di ka mato di ay? Nangita ko boarding house ko eh. Ha, mag-boarding house na ka? Oo. Lain kay mag-boarding house ka do, kay mahal kay bayad. Mahal bayad Oo, ka. baka na tanong si mong lawas o, higda ka sa igdaanan. Unya gabo ko rin mabalik, doble pa mong bayad. Pataka man ka koy. Unsa di mong ipangita ka boarding house di ay? Kana kung affordable ra kayo kanang. Affordable? Hmm. Nakoy naibalaan nga boarding house dito sa mua ba? Asa man? Nindot kay diara sa unaan. Ang gwapo ra to kay pag-april mo sportahan, diretso na sa washing. Washing ang shower ba? Asa man ang boarding house eh. Batala po na ano eh. Dili pagkana dala CR na. Panagsarabi ako maligaw no. Mahadlok og tubig. Madlok og tubig pero look yawa na ni mo purma Linda Walker. Ay, ano na din ka Walker ka day? Uy, ay. Saba ba? Do ang buhok. Mo kay kaligo guro ay. Mao bang ang hit. Ay, sikuan ko eh. Inana mo na tirada ko para may asim pa ba? Sus ginuo ko ni mo ano mag-boarding house mo pudaw ka nga wala mo pudaw kay bana. Mga nga nino, pero ganahan ko mag-boarding house mong god kay. Basin day, malay mo na mo akit di Diyos ko. Akyat ligaw, di ka akyaton ni taon day, malata ang babana nimo. Tara na, tabangan na magita ta. Sige, tara. Diri ato. Dili ako ang balak mo. Late. So, kung saan mabod? Talawakin sa mana. Hala, si Linda man na. Silinda na. Linda na oh. Look, Kuya, awag, purma na, oy. chicks naman kay Purma bay. Ano nagyuban naman ang jikoy? Ambot hala, duda ko anak nila ba, murag mag-uyab na ba? Yang anong naabot man po na diri si Linda daw. Mao gani no. Ay, Magkuha na, nanay plano. Basi nangita nagkanang sa balading house. Ay ka, murag delikado na. Basig ka na silang duha. Dikit ba? Unsa dikit? Kuya ba? Ay, bitaw no. Iwasan ang Linda purma, oy. Ati gini bay, Pero tinahubagaw, bag nakiktiyan ba? Gaya no, awang tiyan ano? Awa, kabuton nun. Sus, pas- Tapay pa, bra na. Sumuna mo naman naghabol. Abutan na niya, oy. Pagdali ko Uy, diya. jikoy. Layo naman kayo niya. Kalibunan na ba kayo? Basin ripon ko ni mo ha. Mga po ng ripon-dipon kong patol ni mo ay kalago man ang liog ni mo na mga kay butoy-butoy sa likod. Uy, nawayon kay ka. Ikaw ba pagdali diya ba kung ikaw nangita og boarding house, gitabangan rati ka. Mura magkagamo maghuna-huna Sige na, buka na. Nuo ko di kong patol mo bawal kay lumpia. Tikatik, pero naglaway no. Dali, ayun. Ato panindaan ng duha. Nya, Matay, wadyog ko nagdahon ba nga si Jikoy mo patol kay Linda. Na, yati abud ana oy kadako anang tao niya. Ali no, kani Lida, imagine na lagod kanang nay mahitabo lid ba? Silang duha. Imaginon? Oh. Alo, uyang jikoy ana oy. Na, Datugan man yun. Murag yun na baki nga na kuan naligsan si Jikoy ana ba? Ana ina na ni sukol pag gid jikoy ana. Pati Gani, nagbati aglawas oy. Gani no ang bugan ana ba? Bano, bahuwa siguro no? Wala oy, tara. Dis na dili. Tara, balidan to. Dali, doon na kay talinda. asa man dapit ko eh. Mo tanaw ko ng balayo oh. Kana ba kana? Kita ka nang dagagamakan? Ano na? O mo na nga kuan boarding house. Napila mo po monthly diha. Ang monthly diha 3.5 way labot ang tubig o ang kuryente. Sige, okay na na. Okay na na. Tara. Gusto na si mo ah. Goods na. Sige ato no dolo na to kay ayuhon na to. Tara, mag-ilis ko napkin. Basta na kayo. Uda ni mo oy. Pagdali ka na. Alam di ka ginuguan. Dali na dali. Tara lang sa Ayo. guro ko yoy. Kilapok man. Sige paabot lang diya kaya ko sang istorya. Ayo. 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 Oh, kinsan po nagsamok-samok kitang nagduk-duk ta diri, nagpanday pa ta diri. Oy. Ayo. Koy. Uy. Uy sir. Imo din yung boarding house diri sir. Sus, mangutana pa jud ka jikuya ka. Diri ba ka nagbold sa una nga si misibat ka wa ka bayad og renta diring balayan eh. Ay, matay. Dugay-dugay na mangguto sir. Mure. Abi na kong nakalimtan na punto nimo. Makalimtan man ng ana nga wa ta bayre. Bayad bi. Ay, bayad sir, wakoy kabayad sir, pero nay mo pulis sa kwadri sir. Di ba 2.5 naman to arkilan ako? Mga kwarta pa yung kasir, kaya 3.5 na ako. Aw sige kana, pwede na na. Ay nagbayre mong utang. Nya asa naman turon? Tagana paglamok diri oy. Koy. Okay na diha koy. Nasabot ani mo diha koy. Ay, okay na, alina. Okay na daw. Alina, okay rin ni sa imo ha? Huwag mo rin human koy. Oy, di na lang ko koy oy. Hindi, daratagya o. Ay, sige, sige na lang ko koy. Renta. Ako sir. Siya. Kailan kadaghan mo rentahay ikaw pag yun. O sige na, masunod ako koy. Salamat koy. Okay na sir. Say okay. Awalid oh. Nya, kikisa man balay. Kay sir na. Kasi irbay na. Oh. Basi ka muna sabot niya sir, basta kay 3.5 ang Koy, salamat kay kuya. Sa sila mula pa. Ikaw ni bahala niya sir, basta kinagsabot na mi anak. Hala. Ano nga ato? Wala ni gawas si Jikoy. Sa taas mo ka matulog.
Nasa taas nga morning kwarto na ako nga gibuhat pero ako nasa taas. Oh, dito tapos sa dito no, mintras ko diri lang akong gamit. Naunsa naman kalinda oy. Nagsugod mo kag bigat la oy. Dili mo nang bigat na. Sir, lamit mo kay ka, sir. Stila minda makit ang taglayang tao diri no sus Ginoo ko murag ako ro ginaulaw sa mga galingon ba. Ngano maulaw mo ka, sir, nga dalaga ko. Sabi balik sa inyo abi balik sa. Dili lang na ulit, sir. Uy, ayo tisa. Ay, nampak asra Jikoy. Hey, Jikoy. Ito, tanawa dito, sir. Murag nadia sa Jikoy, sir. Jikoy. Wala, hinduta diri, sir, oy. Basin gihatod ra ni Jikoy kay sir. Ato pa. Gitulay ra si Jikoy ni. Basin galino. Himo ra tulay di ay. Kasipat ni sir tanawa. Ay naglingi-lingi pa uy. Tanaw pag nabay tao. Gani no, marok dira daw. Asa ba to si Jikoy no wala magkalit kadali po ning tawhana mawala oy. Business cut yung ganito hana ba. Bihan ni si sir bay mo pato deng Linda bay. Tanaw na to daw. Tara. Tanaw to sila ka. Hoy, Linda. Gawas na dabi. Sir, para kay diri, sir. Pastilan gawas na dito ba? Kita pa kang wapan na human oh. Sumunggo, sir, oy. Sige na siya man, mugawas ka o dili. Dali. Maminaw ta. Uy, Linda. Seryoso na jud kay ka? Seryoso, sir. Sus na unsa ka ba diretso ra gyud ang desisyon nimo ba? Abi nabi sam ni gawas na ako ni ron. Ayaw, sir, ay sa igaw, sir. Ala. Ipagawas na daw ni sir iyang malanghoy. Agdak ka delikado si Linda dira ba? Oh, pasususi panguwang mo. Susi po kay si kinibot si Linda. Ala, grabe kahigal ni sir oy. Ala na unsa na muraan ba yan nagtinapa po kada ko kasir ba? Na, balanghoy na kuyaw kay lagat ba. Ikaw ba? Abi nabi Ayaw, sir, ayaw, kuniti, sir. Akong ipagawas ni ba? Ayaw, sir, mag-isi ba, mag-isi. Ay, magisi gyud ba magisi daw. Ano, grabe kay nataka ang balanghoy ni sir mga 2 kilos na. Pinti lagi Linda lagi ro. Delikado si Linda ani ba? Action kanlok Linda oh. Ang gyud ni si Linda inagawas ba? Sir, ayaw lagi, sir, ayaw, sir. Dakan. Ayaw, sir. Patay bungkag papagan. Delikado si Linda da gibundakan jud kuan ba tampir. Nagyukagwanta si sir gyud. Grabe tingog ko tanawa. Igat kitiyong si Linda gyud. Piti ang matres Linda ni. Sir, di na ko, sir, sakit na kayo, sir. Na, hugay man gawas ko. Sunod na balik pa. Agoy noy. Ay, sir. Baro ka sir ha? Dua. Girahan mo si Linda maayo ba? Hoy. Mga ba nyo pataka ra mo istorya. Unsa man yung nadunggan di ay? Yes, ay na ta sir. Patik-atik pa gyud oh. Dungog kay namo imong 2 lakag balanghoy si Linda sir. Ano, gitampir-tampirag maayo eh. Kayo kay si Linda sir. Agay. Sila na yung tingog ganina sir. Sus, nagnana pa balanghoy ni sir. Uwagan kay sir, uwagan kayo. Sus pastila ni si Jikoy. Oros problema ra gyud gihatod diri. Wa pa ko bayad rin sa iyang gibayad sa boarding house ni sa una. Patik-atik ko, patik-atik ko. Pero na. Amo na lang ita meron sir. Hoy. Sus, ay na. Hoy, dili. Kuha natin lang istoryahan. Gipusain mo si Linda. Wala ka Hoy. na. Tanawa lagi. Ako mo ina problema ani.